Sugda na sa Mindanao Development Authority kon MinDA ang pagduso sa public-private partnerships sunod tuig 2025. Nagtuo ang MinDA nga sa ingon ini nga paagi masuportahan ang tanang LGU sa tibuok Mindanao. Parte sa plano ang paghimog master plans sa matag rehiyon sa Mindanao aron mapadali ang mga koneksyon sa PPP. Sumala ni MinDA Chairperson Secretary Leo Tereso Magno nga dili magduwa-duwa ang administrasyong Marcos sa paghatag og suporta sa partnership hilabi na kung ikalambo kini sa Pilipinas. Sa susunod na taon, kung mamarapatin at makakahanap tayo ng mga proyekto, mga partners dito, kung 393 billion ang ongoing infrastructure projects ngayon, ang papangarapin natin for next year is doble. 670 billion. Ang PPP usa ka kontraktual nga kasabutan tali sa gobyerno ug sa mga pribadong sektor nga nagtumong sa pagpatuman ug paghatag sa mga proyekto sa infrastruktura sama sa pagtukod, pagmaintenar sa mga pasilidad nga kasagarang gihatag sa publikong sektor. Palagi sinasabi ng administrasyon na ito, palagi sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., pabilisan. Kaya nga niya nilakasan, kaya nga niya pinalakas yung PPP Center. Kaya nga niya inayos yung systems to cut red tape, to cut the time from a project proponent submitting their proposals to the actual start of the project. It is the first time that we will do this with the Mindanao Railway Project. Aron mas siguro nga mapatuman ang PPP, i-assess una sa MinDA ang mga LGUs sa Mindanao kung aduna na yung mga gipatumang ordinansa sa PPP. Pinaagi sa PPP, mas mapadali ang mga proyekto sa infrastruktura nga maghatag og mga benepisyo sa ekonomiya sama sa mas paspas nga koneksyon, pag-usuwag sa mga transportasyon ug paghatag og mas maayo nga serbisyo sa mga komunidad. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!